Gitangtang sa mga kawani sa Comelec sa Dakbayan Sugbo ang mga campaign posters nga gibutang libot sa Mandawi City Sports Complex. Laing uplan baklas himuon sa Comelec nga magpunting unya sa mga campaign materials nga wa masubay sa designated poster areas. Si Chelo Valiera sa report. Gipasidan-an ng daan sa taga-Comelec ang mga organizer sa politikanhong kalihukan sa miaging Marso 21 pa. Nga tangtangon ang mga campaign posters human sa kalihukan. Apan nahog nga way kapuslanan. Kay gibiyaan man lang ang mga posters nga magbitay palibot sa Mandawi City Sports Complex. Hinuon usa sa mga supporters sa usa ka national candidate nanangtang na sa campaign posters. Komo kay common poster area, dito na lagi papilit sa kural, sa fence, di man pwede, sir. Gipahibaw ni Jacqueline Riuyan, election assistant, nga padayuno nila ang pagtangtang sa mga campaign posters nga gibitay lang sa kural sa sports complex. Iya hinong gipasabot nga designated common poster area man ang Mandawi City Sports Complex. Apan gikinahanglan gihapong musubay sa mga kandidato sa unsa may gilatid sa balaod sama sa gidakon. Mas maayo nga ilang ibutang og temporary nga structure or murag billboard style, sir, ba dili gyud dito itself sa ibutang itself sa kural. Sa Abril 26, ilusad usab sa Mandawi City Comelec ang Oplan Baklas nga magpunting na sa mga campaign posters sa mga local candidate nga gibutang gawas sa designated poster area. Uban ni Godfrey Rilien, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.